So first time mo di bro? First time ko na kay nag-meet lang kami ni Ma'am sa series. Tapos? So hindi explikaran niya ko something sa iyang negosyo dire. So ini tubig ni pila ka tupa ni? Ini sa water. Ah wala ni sa salog? Wala na sa salog. Mga pila ka tupa ni ma'am? So ini wild din nga piso? Overnight nga exclusive siya. Ini mga isda kini gali oh. Okay. Aron na mo ang fish. Ah, ada mga fish. So are. Ayan na extension gali ito. Ah. So amo na sa bro ang siling istorya nga nakuha ang treasure. Inang pulo. Ini gali ang una niya. Okay. Bag-o naman niya. Bago ni. Extension.